Hello mga inday, mga laba di ay ko dagang kong gilabhan o tapad yun puti gara yun ka ay isitan na ba yun ikaw ho ayaw yun kurota nga kuan ko ninyo masuko ko ninyo sulod mo dito ka. Sulod mo. Dito mo sa taas. Tingo ba kung kuan aw balig tulo ra din yung kaadlaw ang kalaba pero daghan na kay stanan lampasan kay isa kaadlaw di ko kalaba ay grabe naundok akong labunon na basta malampas o sa kaadlaw daghan kay permi akong labhanan kay tulo ka bata kas kaming dagko aw duha so 5 nya kada adlaw mag-ilis uli pagikan sa eskwelahan mag-ilis walang dali kayo nya kami washing manumano ra ng amo manumano ning ako magantos lagi ko basta tingog magantos ko po tayong daghanan maabtan ko gabi mo kani maabtan ko gabi ani kay daghan man jud ni usa ka planggana ug tunga sa balde nga po ang gilabhan dili man kumukulo hinay lagi dong dito ka dong be dong dito ka be ato kas may puntahan na ko naman po sa sige man kagtabi hala ka na naman po sa puntahan dito gani dito puntahan na ikaw kay di man mo kasabot na po istoryahan man kailangan man mo magsigit kung ano nyo ka na ang balik-balik istorya ba kay usa ka istorya mo rin isudid ka istanan ka para ay kuan mugara man mo ay anak mo mugara ka na magsugod ko video kung di ko mag-video di yun mo maglangas isod kay mga anak mga inday kong imong anak isab sa pagdisiplina pakungot di yun mahakuan di yun mo tikol mugara hinog imong badlongon kanang ako tagsara kay ko makahinog bidyong tagas kay mag video kang naa sila pati yung langasa nya mag tuyoon bagyod nga mo syagit ba sabak ko kay dire kaya kuan mga driver ba ipautong-utong yung motor para yung kuan mo kutong kusog ang tingog sa motor lagi-lagi lang tingog sa mga tingog sa bata tingog sa manok iposon dele
Ay kung inang bit kay ang akong suko di na mao. Ayaw huwag na mahuman ko diri bityo. Ay laghilak ha. Alam mo hilak kung makusnot tanan mo. Wala pa ko na suko pit. Inanay pa akong pangasaba ninyo. Ayaw, ayaw, ayaw. Ang akong suko nga magbasa wala mo tuman. Lahi ang ibuhat. Sagkakos babaw nga inday magkuha kong witik aning akong mga anak eh. Putik yung hindi na to mawitan madisiplina atong anak sa giragyaw-yaw. Hindi na usabot. Kinahanglan yun na to ba nga lagi witik. Kami sa una bakos iwitik sa mong mama. Bakos ang iwitik. Ay, sakot. Kaya lagi ka dyan. Kaya lagi ka. Kanina wala ka nagunaan na ang awak ko na video. Hawa. Malawag ko mga inday kaya waswas na ko. Kaya magbigamo pa ko ron. Ay,
kapoy. Kapuya ning kinabuhi sa inahan ay. Atong atanan. Kay kwarta kay mutunol. Wala dong. Hapit na tini. Mama bi. Dagang na. Ilak. Amaw. Agas tubig kay. Nangunik ra mig tubig wa mi among ko galingong gripo. Magag. Ay, ora lagi. Kahiya bod mo ulo eh. Kailangan mang kagkuanon. Yan, pwede dili mo. Kuan dyan, musipat dyan. Musipat yun lagi ka dyan ay, bisagi. Isita na ka dyan. Pitik na karon.
agad na. Grabing naghanas kong gilabahan. Halos mahurot ang hangin. Tapos na nagika sa 100 naman ito ganda. Napagkasulin na. Uy, Carlo. Uy. Tagay ba yan si Papa? Kabayo po, kabayo po. Paking naghanas akong gilabahan. Oh. Napagiday. Oh, tingnan daghana niyo. Na gisugot ra na nako kay kuan. Gisugot ra nako kay di marang ako ni i-transfer dito sa kuan. Akong i-transfer dito sa bilis visa na mo. Salamat sa inyong pagtan-aw. Thank you.